Hi, hello mga ka-listeners, mga ka-followers, maayong adlaw no, maayong gabi kanatong tanan. Kumusta? Adlaw dahil karong Sabado no, Pizza 13 sa buwan sa Hunyo, tuig 2026. O karon din no, ni ana sa ilaing sugilano no sa Bagong Bayani o sa dili pa dai, shout out kay ko sa tanan nga nagsunod ang dramahan no. Labi na sa uban ako kipang upload ng mga sugilano nagikan sa RMN Drama. Salamat kayo sa pagsubaybay no. Bayno ang suwatam po day kadto no pinadak nino sa usa ka lalaki no. Usa ni siya ka OFW sa Germany, si Albert. Usa ni siya no ka machine operator. Bayno ubanikin ninyo no sa pagpaminaw sa kaagi ni Albert no sa Germany pa siya. Bayno di ta maglangan ni ang Bagong Bayani nga ang sender si Albert usa ka OFW sa Germany. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon si Priscilla Racanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuunang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong Bayani. Sugdan ta karon ang sugilanon nga gipadaka nato sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag singan nga Albert. Dear Priscilla, mayong adlaw kaninyong tanan. Sukin ti paminaw sa kuinin tulumanon Bagong Bayani. Ako si Albert. Usa ko sa mga OFW nga nanimpad sa laing nasod. Nagtrabaho ko sa Germany isip machine operator. Dili gud kini ang trabaho nga mo'y akong naandan. Kay naanad ko nga akong trabaho mao ang pag-ayo og motor. Pero sama sa uban, tungod sa kalisod ug dili igo ang kita, napugos ko nga mularga sa laing nasod. Sugdan ako ang sugilanon sa naapa ko sa Pilipinas. Oh, asa man ka? Ganong nibarog naman ka? Mulakaw ko ma. Ha? Kagamay pas imong nakaon, mulakaw ka na? Mutrabaho na ko kay daghan og trabaho no sa shop karon. Albert, masakit ka gani anang imong kalaki. Okay ra lagi ko ma. Sige, anto na ko. Nagdali ko. Bye ma. Nahala, sige. Pag-amping, ha? Pawais ta bay. Sige bay. Dako-dako na sabay tag-agi. Pero dako paghihapon tag-trabahoon. Usaw nang bahaanan mo ng motora. Oh lagi. Nako pagyap kayo gasto. Oyod. Katong last nga gitrabaho na to bay. Nihatag na sa full payment? Wa pa lagi bay. Ano yung saan to? Pabuto na to nato bay. Sukis bito to nato. Muhatag na lagi to. Tubagasa ka ng cellphone mo bay. Ganihara mo na nagsigigring? Sige bay. Kadito nga. Oh. Hello, babe? Hello, babe. Nahibaw ko nga busy ka. Sorry nga, nakasama ko nimo. Nga naman, babe. Sino problema? Magkita pa human sa imong trabaho, please. Naka-importante kayong tuyo. Also may isulti niya ko. Ha? Anong murag magulanon mo kayo ng naong ni mo? Natid akong problema. Ha? Unsa na? Mabdos ko. Unsa? Nahibaw ko nga nakurat sad ka. Bisag ako.
Pero babe, unsaon man nila to? Ayaw ka bala ka. Dili ka pasagdan. Okay rin mo? Ano man na. Duwaton lang na to. Nga mahimo na ta mga ginikanan. Bisag dili ko sigurado. Uwa ko'y ideya kung unsay akong bahaton karon nga mabdus na ang akong iya Priscilla. Uwa ko magpakita ni Marcia nga nabalaka ko. Ako ng obligasyon maong kinahanglan ako ning badukaan. Pagtarong ko no diha, Albert. Tinuod lagi ma. Mabdos Marcia. Kinuo ko. Unya unsa may plano nimo? Uwa pa ko kay bawo ma. Pero, sige lang. Magkakita rin ko paagi ani. Pangita og trabaho nga igo nga makabuhi kas imong anak og ni Marcia dong. Dili na ka pwedeng magtinapulan karon nga amahan ka na. Oo ma. Buang nga ba eh? Wala man mo reply ang katong nagpaayo na to sa motor. Oh, suki mo to na to. Di na di ay ni mo magkontak. Dili na ba eh? Naing mo to siya nga isend rin na ako ang bayad. Oh, Nga ganina, ako na lang giswain og atos ila. Wala man di dito sa ila magpuyo ba eh? Pagkaayos motor, nilayas sa ila. oh, unya. Impas na itong pagtrabaho na to ato. Anak yun ba eh? Karon pag yun nga, nagkinanglan ko og kwarta. Saon din ako. Mularga na lang ko sa laing nasod. Unsa? Muapas ka ni papa ni mo? Oo. Pero babe, mabdos man ka. Basta rin, maunsaon niya ka kung ikaw mo yung trabaho dito. O niya, unsaon man nato. Kung mga anak na ko, o niya, wapakiigo ang kwarta. Unsa ka kung ako mo yung mularga? Ha? Ikaw? O niya, ako, mag-unsam ko din eh. Magpadara ko og kwarta ni mo. Sakto. Kaya kung adto ko sa laing nasod, dako og sweldo. Dako tag matikom. Ikaw? Sige. Mag-apply ko para laing nasod. Nag-hiring ang Germany og machine operator. Mag-inquire ko kung unsa ang pag-apply. Aha. Mo eskwela una ka mga apply. Oh, ma. Huwag na naman ko experience sa pagtrabaho sa factory. O nga, pwede ra ko. So, ayan lang ako. Basta daig, makasod ko. Sige. Bisag unsay desisyon nimo nak. Basta tan-aw nimo unsay maayo, suportahan ti ka. Salamat, ma. Nakahuman gid ko sa akong pag-eskwela, babe. Nana ko'y certificate. Maayoy noon. Mag-apply na dayon ko. Albert, may kondisyon dahi ko sa dali pa ka ma-apply sa laing nasod. Ha? Kondisyon? Unsa man na? Kinahanglan nga, magpakasal una ta. Una ka malarga. Ha? Nakalitan ko. Oo. Naamag ko'y planong pakaslan si Marcia. Pero doon ako'y nindot nga plano para sa amo niyang kasal. Dili ko gustong dali-dalion ng butanga. Kung nahibaw ko nga dili pa mi andam financially. Bisan tuod, kami na lang duha sa kong inahan. Mauna ning kamot para mabuhi. Kay wa naman mo pakita ang akong amahan. Sukad nga nahibaw siya nga mabdos si mama nako. Pero napadako ko ni mama nga tarong ug dunay parukanan. Maong sadyang nahibaw ko nga mabdos si Marcia
Nga kong uyap, wa ko magduha-duha ug dawat sa dakong responsibilidad kay nahibaw ko nga ako kining obligasyon. Ug dili ko gustong mapareha ko sa akong amahan nga way barukanan. Babe, naibaw ba ka nga naapatay mga kinahanglan nga importanteng gastuhan? Pwede ramang good kung unyan lang ang kasal kung maigo na tang kwarta. Oh, kung mauna, dili ko masugot na malarga ka. Babe, Bisag sa huwis lang, Albert. Kana lang. Okay na ko, ana. okay. Sige. Congrats, bay. Nagpakasal na din mo ni Marcia? O bay, wala lang ko mangimbitar ganin mo kay sa huwis raman. Unya lang kung sa simbahan na gyud unya pohon. Kung naa na may kagasto bay. Maugid, bay. Ay, siguro alam sa nang imong pagpang-apply. Oh, bay. Ako na nilihokon para nga makalarga dayon ko. Nagpaabutan ko sa update sa akong pagpang-apply. Mayon tag dali ako makalarga na. Nagdagan ng panahon. Og daghan og gastuhan. Babe, wa na tay bugas. Hala? Wala ra ba ko'y kwarta dirida? Ako sad. Wa na gid ko'y makuot diri. Sige lang. Musuway lang ko pangutang sa ilang noiboy. Permi pa mong dunay paltas inyong abang sa kumbay. Unyaan he pagyud mo mangutang og bugas sa kong tindahan? Bayran lalagay ni Ate Kanoy. Sa pagkakaroon, lisod pagyud kayo mi. Askang paita ni mo, Dong Albert. Patuga-tuga ka magminyo nga wa maday kay ikabuhi. Noy, Nahala. Sige. Pautango digag 2 ka kilo. Bayar hinidayon, ha? Noy. Mangita ko paagi nga makabayad ko na yun. Salamat kayo, Noy. Hinay man ang kita ron sa shop, bay. Mao ba, bay? Huwag gina ko makobra diha, bisag gamay lang. Wa pagid, bay. Pero sige lang. Pawamunta lang ka, bay. Gamay ra gid hinuon pero makatabang na ni gamay. Salamat bay ha. Ay kabala ka. Dili kita kakalimtan kung makalarga na ko pohon. Nanay pa'y bahugikan sa agency. Makalarga na ko. Excited kay ko, Priscilla. Sa tinuod lang. Kaya ang paglarga sa laing nasod na lang yun, ang akong paglaom nga mahawas mi sa kalisod. Kay sa Pinas man gud, bisag unsaon nimo og kayod, dili gud paigo ang akong kita. Pag-amping sa imong biyahe, nak, ha? Ma. Ugma, kamo naman lang yung duha ni Marcia ang mabilin din isbahay. Ikaw na'y bahala niya, ha? Ayaw ka balaka. Ako'y bahala niya og sa umaabot na kong apo. Salamat, ma. Panawagdayan kung maabot na ka sa Germany, ha? Babe. Babe, dili ba gid magbinuang dito, ha? Babe, dili ka na mahitabo. Nana ko yung maabot nga anak. Naku asawa nga nagpaabot na ko. Mga dili ko makahimo anak. I love you. I love you too, babe. Sige na, lagaw na. Muso na po ko. Mo-check-in pa ko. Mauday niya akong kwarto. Nako'y ka-share sa akong kwarto. Pero, okay na. Hindi naman sa kayo gamay.
Haim de ka nga akong kaupan din eh. Ni Jyoti pa siguro. May ganay kay naray pistaran ng kompanya sa mga trabahante. Ugma mo ko magkasugod og sa akong Jyoti. Mupaway sa ako. Uy, nakatuog na ko. Albert, di ba? Naari ka diha? Bisaya sa diha? Oh, bay. Kuan mas prepare masud namo nga parihog nationality ang kauban sa room. Kay aron magkasinabot ra dayon. Mausad. Dino day. Albert. Sorry nga aling akong baga. Nakatuog ko kapag abot na ko. Naluya ko sa biyahe. Okay, ray. By the way, kanina ra nang sige ring imong phone. Basig importante nga nawag nimo. Ha? Hala, si Marcia. Wala ako matawagi. Abi na ko wala kay planong manawag. Babe, sorry. Sorry kayo, nakatuog ko dayon pag-abot. Naluya man kugod. Albert, naibaw ka gid nga layo na kanako ha. O pwede ro kayo ka magbinuang di akong gusto ko nimo. Pero ay lagi ko pa ibaw Babe, unsa ba mga gipanulti nimo diha? Tungod lang kay wa ko makatawag nimo dayon. Masuko na ka? I-update ko. Gusto ko mahibaw ko na unsa na ka diha. Ayaw huwat nga magsipok ang akong Marcia! Wa ko kahibaw. Kung unsay nahitabo ni Marcia Priscilla, nga kalit malang siyag, kamadududaw na ako. Para na ko, gamay ra kaayong butanga, para ikasuko niya. Pero gibig deal gid niya. Nakabantay ko, ug kausapan sa batasan ni Marcia, sukad nga nilarga ko. Pero gusto kong ihatag ang tanan na kong pagsabot niya. Ilabi na kay mabdo siya. Ug dili sa ko gusto nga mag-away mi, labi na nga layo mi sa usa-usa. Dali sa kaayo kong mawa sa focus sa kong trabaho kung may lain kong problema. Maong kutob sa kong mahimo, gusto na ko nga malinawon ra ang among relasyon. Babe, please. Ayaw na kasuko. Kung dili ka gusto masuko ko, sundang akong gusto. Oligay. Ayaw ka bala ka. Sugod ka ron. Maningkamot ko nga maka-update lagi ko na mo. Mauli niya akong trabahoan. Kadag ko sa mga machines din namin. Kinalin nga mag-amping yun ko nga dili ko makasa. Albert, right? Yes, sir. Ayaw na lang kong tawag-gawag, sir. At pahanti na sa ko din, Siya man mo. Siya man, okay na ka? Itutukan magunin mo og maayo ang mga machines. Kwan, walang ko magdahom nga ingon ani di kadag ko ang mga machines. Ayaw ka malaka. Tuluan ti ka sa saktong paggamit aron likay sa disgrasya. Salamat. Ramon. Salamat, Kuya Ramon. Dali. Adto na dito para makasugod na ka. Okay na. Kamao naman dayon ka. Gisunod lang ako ang imong gitudlo, Kuya. Importante man good nga makailang ka sa machine nga imong gigamit. O dili ka pwedeng magpa-distract samtang nagtrabaho. Kay delikado kaayo. Okay, Kuya. Salamat yun kaayo. Maayo hinuon. Wara de kayo ka maglisod og katon sa paggamit sa mga machine. Wa Rama. Delikado siya kung magtanga-tanga ka.
Mga kinahanglan nga magtimaan gyud kag maayo ma. Kung saon siya paggamit. Pag-amping bayain taon diha, nak, ha? Oh, ma. To day, kumusta man mo diha? Maayo raman, nak. Si Marcia, akong gipalihok-lihok kay dili maayo nga mabdo siya o niya magsigira sa higda. Kinahanglan sad siyang mulihok, uy. Pero, nak, mura man siyag masuko. Mamundak man sa mga butang. Mao ba? Sige lang, ma. Makikistorya lang unya ko niya bahin, ana. Kaysa may diri masuko, anak, babe. Ngamuram ko gimong tatabang ni mama ni mo. Babe, dili na mao'y intensyon ni mama. Ang gusto niya nga maka-exercise sad ka ba? Sus! Ako may butan hinoon nga ako may nagdasa kong kaugalingon. Babe, Kung magpadayon ka sa mama ni mo, no? Muli ko sa amo. unsa? Wa ko makasabot sa kong asawa, Priscilla. Kung nangita pa lang siya og bikil or dinaba kini sa iyang pagmabdos ang kalit nga kausaban sa iyang batasan karon. Saom ni nako. Karon hinuon nga wa sila magkasinabot si mama ug Marcia nga ni ako slayo. Murag lang ginang problema ha, da, bay? Wa rabay. Di ko mo to nga wara na eh. Kaya galing na kang naghinukdok niya. Bay. Abi ni mo. Di lalim ni nga tong trabaho din eh. Nalayo na ganito sa itong mga pamilya. Wa pag itay mga kaila din sa laing nasod. O dili maayo nga iluom na nimo. Ano sa'yo problema, ha? Bahin sa akong pamilya, bay. Kuan man gud. Lisod yun tuod, bay. Murag, ikaw mo'y na-sandwich, na? Mao gani, bay. Ang gusto rin ni mama ang kayuhan sa kong asawa pero gilain niya sa pagsabot. Ikaw may nakaila sa imong inahan o sa imong asawa, ikaw ragid may makahusayan na nila, bay. Mausad. Salamat kayo sa imong tambag, bay, ha? Isa pa yan, eh. Niyara ko, bay. Andam ko maminaw. Salamat. Unsa to? Gusto ni mo nga tumanan ako sa mama ni mo siyang gusto? Babe. Lihok lang gamay. Di lang pala good. Kung reklamo paghapon sa mama ni mo, kung magbuot gud siya, asa may buhatan ni mo? Dili man ko mo reklamo, basta mulihok lang siya gamay. Para naman gud na niya, nak. Maulagay, ma. Nakasabot mong kauhana. Nak, nahibaw gid ka nga dili ko gusto og samok. Pero kung magpadayon ning batasan sa imong asawa, ako na lang siguro mo imupahawa diri sa bae. Unsa? Ma, ayaw nagbuhata, ha? Huwag mo pahawa ninyo. Please lang. Please, pag sinabtanay mo. Kalampad ba yan sa kumuha niyo? Ako minapiit sa sitwasyon nila ni Mama o ni Marcia. Pareho sila nga dili na ko pwedeng pasagdan. Nga dili pwedeng mawa sila na ako. Di nang hinuon ko makafocus o tarong sa kong trabaho, anay. Nga naman ron. Si Kuya Ramon. Ramon! Kuya? Kuya Ramon? Ya? Ang akong kamot! Putol ang imong tudlo. Ambulansya! Magtawag tag ambulansya! Mautoy unang higayon, nga nakita na ako nga na ay disgrasya sa Masyen, Priscilla. O si Kuya Ramon pagyud ang nadisgrasya.
usa sa akong mga suod nga amigo sa trabahoan. Sa kong paglarga, naibawag ko nga mas daghan ko mga adjustments ug dili lalim na sa kong part nga mag-inusara nga malarga. Wa ko kaila sa lain nasod. Maong dako kayo ang akong pasalamat nga doon ako'y duha ka buok nga mga suod. Si Dino, ang akong roommate, ug si Kuya Ramon, nga maoy mitudlo ka na ko unsaon paggamit sa machine. Maong grabe ang akong kabalaka, sadyang ako mismo mo'y nakakita sa putol niyang tudlo tungod sa disgrasya sa makina. Salamat. Kinakuha na gitawon si Kuya Ramon sa ambulansya. Everyone, go back to work! Oh, anak lang? Ingon anak ka simple? Murarag wa ang manager din eh. Unsa na kayo naitabo ni Kuya Ramon? Wala may balita bahin sa naitabo niya gahapon. Doon ra ba kang ospital din no? Gusto kong bisita niya. Albert, in my office, now. Ha? I want you to sign this. Oh, ha? What is this, ma'am? Just sign it. Ang ko kasapot. Saan kasuwatin eh? Dili man ni English. Tanaw na ko. Basig na English bisa gamay. No incident occurred. What are you waiting for? Sign it! Ano man to? Ano yung atuman ng nakasuwat? Gilimod nila nga doon nitabo ng aksidente din higahapon. Gipapirmasad ka? Aha. Oh. Ikaw, sad? Oh, kitang tanan ang gipapirma. Ano man? Dili sila mo angkon nga dunay problema sa machine. Pila ka tuig na nga nagtrabaho si Kuya Ramon dinhi. O karon pa ginahitabo nga nadisgrasya siya. Og bisan pa man sa kadaghan nag-aksidente nga nahitabo dinhi. Ilimod ra nilang tanan. Og bayran ang trabahante. Og naa sa atong gipirmahan nga dili ni pwedeng mugawas ning istoryaha sa atong trabahoan. Ha? Og sa akong nadunggan nga istorya, wa mo dawat sa bayad si Kuya Ramon. Gusto niyang ikiha ang kumpanya. Maong kita mag-amping kita. Kaya watay laban nila. Dili mawa sa kung una-una si Kuya Ramon. Nalauwi kay ko niya. Kisa man. Hello? Albert? Kuya Ramon? Kumusta na ka? Albert, nakakita magyud ka sa panghitabo, di ba? Mahimo bang mo-witness ka? Ha? Mura kong natukan sa gisulti ni Kuya Ramon, Priscilla. Dili ko gusto samo, maong dili ko gusto mag-apil-apil. Pero naluoy kay ko ni Kuya Ramon. Hello, Albert. Tubag ako. Pasaylo ako, Kuya Ramon. Gusto ko mutabang nimo pero madro ko kay basig maamong na hinuon unya ko.
kalmar kay mga trabahante din eh. Mura na sila, kuman sa naitabo ni Kuya Ramon. Pero nakasamo kayo sa akong hunahon ang naitabo. Sa may buhaton ako nga makatabang ko ni mo, Kuya Ramon. Wa ba gina masulbad ng problema mo sa imong kompanya, bay? Ha? Pag yun. Basig doon na ilaing nakasamok mo. Bay, unsay buhaton nimo kung naka-witness ka sa usa ka butang? Butabang ba ka nga matagan ko justisya ang biktima? O dili na lang ka mag-apil-apil? Nga naman. May na-witness ka nga panghitabo? Bay, di na gini na ko kayang iluong pa. O, naibaw ko. Nagsalig ko nimo. Ingon ani man gud ang nahitabo sa amo department. Sakto ka to akong gibuhat nga akong gisultihan si Dino. Pero, ni arang-arang nga akong pamati nga may nasultihan ko. O nakadungog kong tambagi ka niya. Naibaw ko nga gusto kang mutabang, kay nasuod na nimong tuhana. Pero hunahuna asad ang imong kaugalingon, bay. Bago pa kay ka din eh. O kung maapektuhan ang imong trabaho, may makatabang ba nimo? Saktos Dino. Sakto siya. Dili na lang ko mag-apil-apil. Nagsige siya panawag. Sorry, Kuya Ramon. Pero dili ko manghilapot. May isawa og anak ko nga nagkinahanglan ako. Dili na ko irisgo ang akong trabaho. Para nimo. Salamat kay wa pa di ko malate. Oh. Nagtapok lagi ng mga Pinoy gawas din his trabahoan. Mayo kay ni Aka Alberta. Nga naman, unsay nitabo? Nagkasabot may mga Pinoy nga moreklamo may bahin sa gipapirmahan ni Ma'am nato. Unsa? Nga naman? Gusto na mong tabangan si Kuya Ramon. Kay para dili na mag-anad ang atong amo nga mo ikyas ra sa ilang obligasyon. Doon na sila tulubagon sa nahitabo ni Kuya Ramon. Dili lang ko mag-apil-apil, ana. Alberta, what if diha nahitabo nimo ang nahitabo ni Kuya Ramon? Okay ra ba nimo nga magpakabuta bungol lang ang mga kababayan nimong Pinoy bahin sa nahitabo? Kuningon ani na lang permi. Unsay dangata nato kung kita na sad mismo mo ay madiskrasya simbako? Sakto nga akong kauban sa trabaho. Nagpakabuta bungol na lang ko. Pero usahay, ang pagpakahilom, mo'y makaluwas nato. Mas gipili na ako, nga dili na lang mag-apil-apil. Sama sa akong mga nakitaan sa mga salida, nagtuo ko nga ang mga Pinoy mooy muduot paupos sa mga kabayan kang Pinoy. Pero sa akong mga kauban, nagkayusa sila nga mureklamo bahin sa nahitabo ni Kuya Ramon. Gusto ni nilang hatagan o justisya. Ug mo na'y gusto na kong mahitabo. Pero nakadecide ako nga dili mo apil. Dili ko gustong irisgo ang akong trabaho o kinabuhi para ni Kuya Ramon. Unyan sa may plano nimo?
Kay ugma dayon makigistorya mi sa tong manager. Gustuhon man ako mutabang pero dili pwede. Wa ba mo maghuna-una nga peligro ang inyong mga trabaho kung mo kontra mo sa mga kadagkuan na to? Pero Huna-una ang inyong bayo. Kung sakto bang inyong desisyon nga mag-apil-apil mo. Albert, So good karon. Kalimtanan ako ang nahitabo ni Kuya Ramon. Ug dili na ko mutubag siyang tawag para nga dili na ko makonsensya. Silo ako, Kuya Ramon. Oh. Babe, Dili na ko dire. Mupauli na ko sa amo. unsa? Ngano man? Unsa man din nahitabo, ha? Pangunta na imong inahan. Basta mupauli na ko sa amo. Babe, ayaw sa... Babe? Babe, hello? Hello? Unsa man ikay nahitabo? Ay, nasuko siya kaya ako siyang gibadlong. Gibadlong sa unsa man, ma? May lalaki manggod nga magsigig anhi sa ato. Iya ko nung igagaw. Unya kada adlaw naman din he. Unsa may naaanak, ma? Igagaw naman ka niya. Unya mo tuosan ka nga igagaw na to niya, ha? Ma, hugaw lang yung kay kaghuna-huna. Nagbase lang ko sa kong nakita, anak. Og dili sama-sama nag-agaw ang kasweet nilang duha. Ma! Bisag unsa naman lang nakasamok sa akong huna-huna. May lain na sa problema sa akong pamilya. Unsa may angay na kong buhaton. Kalapad na bayas kong uuy. Ako lang ni ikatog. Nakaya sa imong konsensya. Gitarong teka. Ako mo'y nagtudlo ni mo sa mga trabaho. Maayo ko diha ni mo. Unya pasagdan lang ko ni mo. Dili ka mutubag sa akong mga tawa. Kuya Ramon, Kuya, sorry. Tanawa ang akong tudlo, Albert. Dili madugay. Diha na siyang unya ni mahitabo ni mo. Kuya. Tanawa, Albert. Tanawa! Hello, Kuya! Hello, Kuya! Hello! Damgo na to. Grabe good. Kasamok sa kong utok atong hikayuna. Tungod sa sobrang ka-stress, puro mga bati ang akong nadamgo. Uy. Wala ko makatugsukad nga. Nagdamgo ko ni Kuya Ramon. kuwang sa to. Oo. Pag-amping. Basig mawa ka sa focus. Madisgrasya unya ka diha sa machine. Simba ko kadiha. Unsa na balita sa inyo giplano? Niatras ang uban. Mauwa na lang na mo padayon na. Sakto na inyong na desisyonan. Para yun na sa atong trabaho. Para nga, wala na'y samok. Ay. Siyo ka na ko nagtaka, uy. Matuog kong sayo ron.
Hala, buntag naman di ay. Dugay ko na kamatada. Naglami, ginaga akong katug. May gani kay day off na ko ron. Hay naman to akong cellphone. Dira day. Oh. Hala. Kadakhan rin sa may school kay kanay. Ika ni Marcia. Sa kay reklamo ni ay. Nga. Nauli naman tani siya sa ila. Ako na siyang tawagan. Hello? Babe? Babe, nga naman ka? Loyal lagi ng tingog ni mo. Babe? Unsay problema? Na naman ka sa inyo, di ba? Unsa may naitabo diha, ha? Wa na nga tong baby. Unsa? Unsay wa na? Nakuhaan ko, babe. Unsa? Ngano? Unsay naitabo, ha? Nahubog sa mama. Kung nasuko siya nga ni pauli ko sa amo. Iya kong gidagmalan. Unsa? Dili na maayod, ha? Ato siya iki, ha? Ayaw lang, babe. Please, dili ko gusto. Siya mo inungdan nga, wa na nga atong anak. Unya, mulaban pagyapon ka niya? Ha? Basta, ayaw na lang, please. Paulis bay. Basta kay mukliha ko sa imong inhan. Ayaw na lang lagi. Diliman kaya mo ni kamay amahan si bata. Unsa? Sorry, mo ni tinuod. Mong dili na ko kinahanglan mo kiha. Kaya ang bata nga nakuha. Dili ni mo igonsa. Dili ni mo anak. Hayop ka, Marcia! Hayop ka! Wa giday ko masayop nak. Huwag ko makaila kung kinsa iyang laki. Huwag na ko mangutana. Gitritso na kong paong ang cellphone. Nak, Huwag kung magpabaga ganina siya siyang nauma. Wanha siya. Ayaw pasudla, ha? Dili na siya welcome, ano baya? Murag di gid maayong imong paglarga bay. Nagtuo ko nga. Mabuti nga akong swerte na niya akong paglargabay, pero dili ay. Basig di pa nimo panahon karon. Unya, sa may plano nimo? Nanawag na sa si Kuya Ramon. Ngano ako may ang gisamo ko maayo. Oh. Naibaw na kong unsay ako buhaton. Sa kadaghan nga nag-abutay nga mga problema, Priscilla, naglibog na ko unsay unahon pag-atubang sa tanan. O gusto na ko nga mahuman na kini. Maong nakaunahon ako og usa ka butang nga makaingon ko nga dili gyud ko magmahay. Grabe ko ka-positive sa akong paglarga. Kay lagi nagtuo ko nga mao ni paagi para mulambo ang among pagpayo. Huwag ko magpada sa kahadlo o pagduha-duha kay lagi naghunahuna ko nga kaugmaon sa akong pamilya o sa maabot na mga anak ni Marcia. Pero wa ako magdahom nga kaning akong paglarga maudi ay tulay para mahibawan ako ang kamatuoran. Salamat kay nitubag ka, Albert. Sorry kaya kung dugay ko nitubag nimo. Wala ko may bawon sa angin akong buhaton. O
naghuna-huna ko sa akong trabaho. Hinahibaw ko. Pero nagkinahanglan ko sa imong tabang. Naibaw ko kung saan ti kapagtabang, kuya. Unsaon man. Resignation letter? Yes, ma'am. I will resign. Why? Personal matter. I have to go back to the Philippines. There's an emergency. You may resign, but you are required to render 1 month of service. Okay, ma'am. No problem. Mo pa ulit na kanak. Oo, ma. Kimarag, diligir para ako ng pag-OFW. O niya, ani na lang kamo trabaho balik sa Pinas. Naman ko'y natigom-tigom, ma. Magnegosyo na lang ko. Pagamping, bay. Salamat, bay. Tuo, day. Na ko'y ipamalihog ni mo, baby. Unsa man na? Salamat kay na uli na kanak. Time pa, nganong kalit man kaayo imong pag-uli? Istoryahan lang niya, tika, ma. Pero masuod sa kwarto. May importante kong buhaton. Sige, nak. Okay na. Ready na ang kamera. Mag-video na ako. Hello. My name is Albert. There's something that you should know. Okay na, bay. Nasaya na ako. Ikaw rin bahala og pakatag sa mga trabahante, bay, ha? Oh, sige, bay. Daghan kayo salamat, bay. Albert, thank you. Unsay balita, kuya? Gipatawag ko sa opisina. O giimbestigar ang mga tao nga gipangbayran sa atong kompanya. Di ang sila sa tanan. Giimbestigar na sad mismo ang atong kompanya. Maayo noon, kuya. Daghan kayong salamat, Albert. Unsao man ako pagpasalamat nimo. Di na ginahanglan, kuya. Igo na nako nga nakabawas ko nimo sa tanan nimong kaayo diri nako. Daan na kaayo ang akong pamati Priscilla nga nagatabang ko kang Kuya Ramon. Pag-una, wa ko mahibaw nga nung ingon anak ko kaduol niya. Pero may bugat di ay nga hinungdan nga nung ingon ini ang akong kipati. Mauli ko og Pilipinas. Magkita ta. Pwede ra, kuya. Unsa may address nimo? Muanhi siya sa ato karon. O, ma. Uy, hala, dili ka tamaikog, nak. Dili mo, uy. Ay, kabala ka. Wa na ilibog si Kuya Ramon. Ay, Ayo hinoon. siya na siguro ron, ay. Ako sang ablihan, ma. Albert, Nagunsap ka din, eh. nakabalita man ko nga nauli na ka. Mura ni gipaabot na ako para makapangayo kong pasaylo nimo. Yan naman. Nakonsensya na kasi mo gibuhat na ko. Albert, Bagka kagnaong. Gibuhat ako ang tanan para nimo. Nisakripisyo ko sa laing nasod. Kaya nagtuo ko nga may umaabot at ang anak. Gitarong ti ka. Kaya nagtuo ko nga tarong ka nga pagkababay. Pero bigaon kang dako. Albert, please. Bisip, unsa pa imong rason ako. Gibuang ligyapon ko nimo. Lagaw na! Albert! Lagaw na!
Sakit kayong buhat, ma. Ug nisamot nga akong kalagot nga nakakita ko niya. Nak, Nga naman, ma. Tarong manunta ko. Kaya dili ko gusto nga parihas ko ni Papa. Bisag lisod, pero gibarugan ako sa Marcia kaya nagtuo ko nga ako mo'y amahan sa bata. Pero nga nung ingon ani mang nahitabo na ako. nak. Dunay rason ang tanang mga pagsuway. Puhon, makasabot raon niya ka nga nung naingon anak. Ikaw, ma. Napasaylo na ba ni mo sa Papa? O anak, dugay na. Kay bisag maglagot pa ko niya. Gibinlan man sa kunyag buutan nga anak na mao ikaw. Oh. Si Kuya Ramon na siguro ron. Dali, sugato na to. Hi, Kuya Ramon. Gina? Nomar? Ha? Unsay numar, ma? Imong anak si Albert? Ma? Ma, okay ra ka? Atong anak si Albert. Ha? Unsay? Kadugay na akong nangita nimo. Ninyo. Ma, unsay buot ipasabot, ani? O ganong gitawag ni mo si Kuya Ramon o numar? Kana. Mo na'y tidoon na kong pagan. Sawa pa din ako ipausap. Siya ang tinuod ni mong amahandong. Unsa? Albert. Anak. Ikaw di ay ang akong amahan? Ang tao nga nibiya na mo ni Mama? Albert, pasaylo ako. Nilarga ko sa laing nasod human ko naibaw nga mabdus si Mama ni mo. Isaan ko nga mubalik ko. Pero pagbalik na ko, wala si Mama ni mo. Wala ta mo makit Matod sa imong inahan. Dili na kamubalik na mo. Kay maayo na imong kahimtang sa laing nasod. Dili ka na tinuod. Nibalik ko. Kikipangita ta mo. Og nakitaan lang minimo karon nga wa na to damha. Albert, anak. Dong, mapasaylo ba ko ni mo? Nalipay ko. Nalipay ko. Nakailan ko ni mo una isip. Amigo lang. Huwag na ba ko nalipay nga ikaw di ay. Ikaw di ay nga ako amahan. Ipasaylo na tika pa. Ipasaylo na tika. Salamat, anak. Human sa tanan na akong nahibawan. Nagkaigon ko nga doon na gud ay rason nga nung nakalarka ko. Dili day para sa akong kaugalingong pamilya, kundi para mailan ako ang tinuod na akong amahan. Dini na lang ko to, daghang salamat. Inyo magtatampo, Albert.